Pangutan-on ta ka. Anak na ba ka sa Dios? Unsa ba ang ilhanan sa tao nga nahimong mga anak sa Dios? Siguro mingon ka, na ba day dili anak sa Dios? Adunay giingon sa Biblia din sa 1 John chapter 3 verse 10 ingon pa din in this the children of God and the children of the devil. So adunay duha ka klase nga children nga gisgutan diri, the children of God and the children of the devil. So unsay kalahian nila? Ingon pa siya, whoever does not practice righteousness is not children of God. So klaro kayo nga ang tanang tao nga wala nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo o wala nagkinabuhi nga matarong diha tubangan sa Ginoo, dili mga anak sa Dios. And even nor is he who does not love his brother, kadtong wala nahigugma sa iyahang isig katao or sa iyahang igsuon or